kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay nasayod kita nga inig katun-as na nining atong yutanong kuluyanan kamao ang atong lawas. Atagan kita sa Dios ug kuluyanan dito sa langit. Usa ka kuluyanan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaniya. Nasayod kita nasamtang ania kita niining lawasa. Layo kita sa kuluyanan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong kuluyanan ining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan mo sa tanan buot kita magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong kuluyanan o dito. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang Dios akong kahayag ug akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nakita ko ang kaayo sa Dios dapit sa buhi. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong hadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong ipangayo sa Ginoo, ini ang akong ipakita. Nga magpuyo unta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Nga magsud-ong unta ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug magpamalandong sa iyang templo. Tubag. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta ug sa mga buhi. Paabuta nga maisugo ng Ginoo, paglig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Paliw panindog ug atong pasidugan ang gabi. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglikod unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuma sa imong mahal nga kasuguan. Ang santos ka ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ikaw, O Ginoo. Magandang kamo sa bisan unsay mudangat, magsigugot ang inyong mga bistigya sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa pambiras sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok ablihan dayon nila ang puntahan. Ulahan kadtong mga sulugoon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungag gabi o kaadlaw na. Ug timan-i kini. Kung nahibalo pa ang tagbalay kano sa moabot ang kawatan, dili gayon siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang kanay. Usa ka mo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa oras nga wala ninyo paabutan. Ang maayong balita sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O